Hello mga ka-listeners, good evening ug ang oras untop alas 8 sa kagabion ug ang oras karon muna dito alas 8 no tangkod mga ka-listeners. Unya ang pizza di ay ang pizza kay February 23. Unya mag-upload na po taron sa part 4 aning dramahan no nga Mihabo-habo na usab. Unya grabe ni dramahan mga ka-listeners. Tinikanan copyright di matabang. Kinahanglan jud og kanang taas nga panahon o pasensya gyud sa pag-edit kay kung di ko mohatag pasensya sa tong pag-edit aning dramaha, di gud ni kuan daghan jud makat kana pang trim na lang ba kay hago kayo mga listeners daghan kay copyright music di basta-basta no. Pero kinahanglan jud kuan na taas nga panahon o taas nga pasensya nga matarong na ko gyapon kanang maklaro gyapon ninyo ba ni paminaw kay nindot yung dramahan good no, nindot yung dramahan ba love story niya, sayang kayo og ahong ipang trim na lang ba kay tinapulan kintahay kong edit, pwede rin magtinapulan po akong ipang cut o mga copyright pero lain na si kayo no, makulangan inyong paminaw sa istorya sa drama wala nga akong tarungon og edit review balik-balik kapila makapirate balik-balik ko lang yun kay sa kuan makulangan lang istorya no. Pero nay time din nga nang na-upload na ako ba labi na nagastuhan nag-load nya makapiright nay part nga makapiright murag kanang dapit mapugos ko og kanang trim pero okay ra nang matrim na siya kay basta matunong lang sa part nga dili pud kayo ingo kanang importante ba no, matunong sa part nga dili kay importante okay ra. Pero sa part na murag nang thrilling ug mao'y muwagtang murag sayang no nga tarungon din akong edit mga listeners. Taas nga panahon o taas nga pasensya no. Medyo lambar Diyos o yung dramaha editon kay siyam kabo copyright ang napo dito napo ka copyright grabe kanan ano nga may lang taog makuan ako ni mahuman ako ni ba taas para ba kung taas pa kay kanang trabahoon kay pati naghanag yung copyright yun kinahanglan yung kong taas nga pasensya ni kay naghanag yung copyright di matabang muna sa una ning balibad ko ani ning request ani sa una karong ning message na ko sa Facebook ba nga pwede ba kunog ako ning i-upload sa una ning balibad ko ani kay grabe ko di matambang gas ang music niya nagkuyog sa istorya sa drama nagkuyog ang music basta love story magkuyog na mga emotion may mga instrumental na murag subok paminawon ikuyog nila sa script ba sa drama muna kinakapuyan sa bawon jud grabe pero taas matag pasensya na mo na nga ma-edit gyapon no taas man pasensya ug way pasensya di na nako nitiwason kung mahutdan kog pasensya ba sa aburido na kay ba hinay po internet na bahala ang drama kung di ka matiwas ngita ulang drama problema po kay mga drama ron kay nahurot na upload sa mga uploader no mga ganahag na ipareha di agwanta ko na din ako ni kutob sa mahimo o kato sang drama nga gugmang binilang ko grabe sa to copyright love story ng gahapon gud yeah. Pero mas grabe ni gud ni kay nyambot na po gud ka copyright katong sa gugmang binilanggo kay mga kuan naman to may mga tag 3, 4, 5 nya tingali pero kini may grabe kay nyambot na pulo nya basa sa kog comment kay murag para di ta maapsan og mudaghan nagsamot ba no basahon ako ang comment diri sa part 3 no kaning dramaha nga Mihabo-habo na usab diri lang sa tanang comment sa part 3 sa ipawahilan nako tong mga na sa ubang drama nga comment no itong mga bagong comment sa ubang drama ipawahilan nako basa kay aron masiguro ning comment sa part 3 no ang unang nag-comment kinsa ba una niya di man ako mas adira si Clotilde Delandas no si Clotilde Delandas
tama jud ka idol daro ang term sa work abroad. Mo din termino sa abroad ay kanang trabaho. Daro rin ang termino sa work. Mao din ay termino di ano. Mao din murag nalibog ko ni agi ba sa mag abi og Pilipinas na magdaro kay naikabaw. Mao din ay pasabot sa abroad. Ang trabaho gitawag og daro. Bitaw no. Salamat Clotel Dilandas no sa pagklaro no kay usahay maglibog ko kay nga na may daro da sa kuana pre kabaw din na. Pero na kasagaran sa ubang nasod kay high-tech naman magtanom sila kay kuan man. Gamit na og di makina na ba? High-tech na ba no? Manang paspas ng agi ba magtanom ng mga palay no? Labi na sa China ba na? O Japan. Nga na napaagi no? Paspas kayo ang trabaho. High-tech ang mga kahimanan. Dire sa tuwa naanag dito sa Kabaw. May gasto ng Kabaw. Pero kailangan panggaon sa ng Kabaw kay luin po kayo. Kanang pasagdan ng Kabaw mao wadwad og trabaho. Nya, di pa imnog tubig. Luoy no. Luoy ng Kabaw. Di gini na ngay ihawon ng Kabaw mga kalisinas kay dako ay tabang na sa mga nas probinsya mga magtanom kanang yung mga dako kay tabang kay ugwa ng Kabaw minus bitag bugas kay manumanuhon nas tao di basta-basta no? Di kapas ang tao og iyahat ng lihok ba makainom doon ako lintin drama na sa una nga luoy kay istorya ba kay tungod sa anak nga di pa eskwela ga binugi-bugoy waga tarong sigig pangayo sa ginikanan anto niabot ang time nga nahurot nagpamaligya ang ilang mga binuhing hayop kinaluyan kayo mga manok kurot kanding anto niabot sa last nga choice ang Kabaw ibaligya na lang kay para lagi kay daghan kuno kay mga bayronon ang ending pa kay usik-usikan na kay gayabuyab nya na musod sa klase sus pag uli na sila kay mangayo unta kay gisugo sa uyab maro putong budget kay gipangwarta sa ba binuangan siya pag uli pa mas mangayo siya na konsensya siya kay nakita niya ang iyang nanay o tatay ang iyang tatay mo inhimong Kabaw na nagunit sa daro ang iyang nanay konsensya sa hilak siya daw mo na nga mo ni saka di maayo nga kinaiya no ng mga ipa-eskwela ba masuko iko ano ipa-eskwela ana syudad aron namasin nga makatabang sa kalisod mao man ning pasamot sa kalisod sa ginikanan mga kalisinas kay wa gatarong eskwela gatarong musig pangayo ilaron ang ginikanan nay project na sa kuan yan na adjective sa panada pila man ang verb ilaron ang ginikanan nga way alam sa eskwelahan mayo ang kwarta konsensya pud ta nang tarong pag eskwela no kay di lalim samot pero lisod kay panahon no isi-isihon ang mga kalisinas tambag lang ni tambag mga kalisteners mga batanon eskwela di tarong no makatabang sa ginikanan yan eskwela de admin eskwela ko pero wal school lang taman school taman na kalisteners kay di man ka-afford kay mahal na kayo para sa college ko school graduate gid taon ka na kalisteners mahal man og ka-aris college na ganyan makaya kinahanglan naman trabaho para makatabang ba mga palit og bugas no kinahanglan naman trabaho okay na at least nakagraduate og high school yan na kasi baka graduate ka high school baka pwede na ka mga apply man kaya pang-apply na trabaho ba kaysa wag ka mo eskwela lisod kaayo lisod gani na nakagraduate og college no lisod kay mga itag trabaho kung nakagraduate og college lisod kay mga itag trabaho samot nang dito mo eskwela no mga batanon eskwela og tarong ay skid duwa og games ang cellphone no? Sige babad din ang games di na magtuo no tambag lang ni mga kalisteners ay unya na nato ay na nakasugod buog basa to aso na lang gamay mga kalisteners comment no ang una nag-comment si Clotilde Landa shout out no di sa abroad no
Og si Jimar Lopez from Oman, salamat sa paminaw no, with heart of flag niyang comment. Salamat Jimar Lopez. Og si Marlon Suko, maayo kay naka-upload jud ka boss, laay kayo manahi kung wala upload nimo with tulog ka heart. Salamat kay Marlon Suko na nabi kay talent sa pagpanahi. Dahil hindi kinang talent mo ba? Gusto ko makat-on og panahi kanang kuan. Eskwela gid ba para proper gid ang pagtahi ba? Gamit og mga makina. Mano-mano ra sige katusok kag dagom na yung kamot magtahi bitaw gahi kayo panapton bibilag mga maong ang dagom lugos mulagbas ipugos og tusok sus ares kamot lapos di indot ang talent ni Marlon Suko kay manahi di siya no? Salamat kay Marlon Suko no nga busy sa pagpanahi no malingaw paminaw drama. Si Luz Biminda Oralis, Bliss Morning, Idol Jan, belated Happy Valentine's. Nanapod ko'y ganahan kayo kung maminaw sa imong mga drama with emoji. Tulo ka ba nangidhat nga emoji tulo ka ba Salamat kayo Luz Biminda Oralis. O happy, belated Happy Valentine's din no? Kaya nalit, malito nga kung vlog. Siya no si GM Hart, salamat ko sa sumpay mixed emotions sa aning drama watching from Daman, Saudi Arabia, God bless with isa ka may heart o emoji nanabon sa iyang baba ug na ay sign of prayer. Salamat GM Hart diya sa Saudi Arabia no Damam, Saudi Arabia. Salamat kay pagpaminaw niya si katong di ganahan sa vlog no dito sa drama no kay kuan aron di mo mabitin lang. Katulad mga nag-comment, pwede nagbalikon ninyo sa pagpaminaw sa to ang pagbasa sa comment mo. Kung wala i-comment, dito mo paminaw sa drama. Si Jean Love de los Reyes, tsada gid kaayo ni nga drama ang mihabo-habo. Nalipay ko nga gina-upload nigbalik kay tsada gid kaayo exciting pero naay mga twist. Salamat sa kanunay na pag-upload o mga drama sir. Mo sa payan Jean Love de los Reyes, no? Salamat pa sa imong pagpaminaw kanunay. Jocelyn Infante, ay salamat Lods na jud ni nga drama nindot ba ni with tulog ka heart. Salamat kay Jocelyn Infante no nga naganahan kaning drama ha. Nya, mahal ko pasensya no nga madugay-dugay jud ko baka sumpay ni kay ako gini balik-balik kog edit kay daghang copyright na listeners lagi. Mahal unta ni karon ining upload na ko ani. Di na siya makapiright kay mausik magud ang load og mapuno siya sa copyright ba edit na kung balik bitaw delete na ko nga tug edit mausik akong load nga limited ra ba mahurot yun ba og maapiki mo na mayon ta og kung maka-copyright magani kasi usa lang kabok nga clip ang maka-copyright okay ra na pero mabot og tagtulo mapugos og delete na listeners labi na og mga exciting nga part daw nga maigo sa copyright mapugos og usab og delete nga mga panahon nga dugay gyud siya human og edit mo nang dugay sa ta maka-upload no lahi sa ubang drama nga kung i-upload nga pwede ra usang ka adlaw ra usang adlaw siguro basta walay copyright itsog upload ang makadugay lang ang internet po internet hinay kayo mao ra po ni makadugay mabtag kadlawon o mabuntagan ba pero kung copyright may daghan labad iso labadan labad kayo editon. Si Aisa Alcosaybi, salamat admin dyan sa sumpay o sa explanation sa mihabo-habo hihihi first honor commentor kog second viewer listener busy na pod ko kay Ramadan na sa Arab country minaw ko while ga prepare sa pagkaon with emoji ng pahitong mo din si Aisa Alcosaybi ang second nga viewer no. O ikaw G-Pers nga viewer di ay saan ko sabi ang una nga viewer sa na kay ako man mo nakabantay kang murag na nag-una siya ba nga one viewer gitan-aw mo gud ko una mga listeners kung kanang diha magwin na copyright ani usa ka part ba usa ka clip nga na-copyright kini sa part 3 ang gipaminaw ug angayan ba nako ni siyang utro edit i-delete pa kanako utro edit naminaw ko part dili man kayo murag dili kayo kuan sa drama ba murag way exciting nga part ang na-copyright gikat na lang nako gumura man po kayo murag 10 seconds man siguro to or abot bag 20 gumura kayo siya mga gitaraw na lang gi-trim
mo nang nakabantay ka na ay nag-una nga viewer no ako ni Nino to. So ang first viewer ano gyud si Aisal Kusaybi no. Salamat si Aisal Kusaybi no. Ikaw gi unang viewers ano. Di lang ko i-apel og kwenta kay ang ako na minor ko asa tong copyright ba kay akong gitangtan ba no. Pero ang katong copyright nga clip dili kito ingog kuan kay drama no. Kay dili ito exciting part no. Muna mabora po kayo mo nang ako lang i-train kaysa mausik akong load ba dugay kayo i-upload. Labi na kay kanang hinay ang data dugay kay upload mo na nga kuan ang di mausik akong load ako nang gi-trim tong gamay ra kayo nga part no. Unya sunod si Nishel Shimodet no na mihabo-habo unsay meaning po amo na to no ang meaning anay kanang ito Bisaya ba ni siya o Tagalog Bisaya man ni klaro kayo no kaning mihabo-habo kana bang mo sugod na bitog kaya tagdugdog mo liti no gamay kaya tag kana bang kabantay mo na mudugdog bitog kalit bitaw yan ay kauban nga liti dahil pagkatapos na mo kalit ka na murag mo shower baga ng pino kay nga taligsik bitaw mo kumbag murag bag snow version diri sa Pilipinas kung sa lain nasod pa na snow na siya snow ba nga kanang mga tagat pero kay nga to man snow pino na siya nga iguman sa dugdug kilat mga kaya tagtaligsik na pino kayo mura ba siya aso tanawon yan na mo na siya mihabo-habo lahi itong taligsik nga maka ang sunod uwan lahi na siya no mo ni siya ang mihabo-habo mga kalisis mura bag magyamong bitaw siya tanawon kay mura siya sa tawagan na sa pag-explain na kabantay mo nang magkuhan mo spray gun i-spray bitaw ng pinapino nagsirit ana pino kay mog aso na ba yan na to nga yan nag-agi bitaw mo na yung sample salamat ni Shell Simudate no sa imong pangutana no sa mihabo-habo no meaning no si Ma'am Life Journey Happy New Year to you asa na ang sumpay sa buwak na salamin ay Ma'am Life Journey no ang nasa naka-playlist na siya ma'am no ang tanang part sa drama no apil lang katapusang sumpay na siya sa kuan ma'am sa playlist subaya lang diha kay kanang katapusang sumpay ana nag-una man gud siya year 2022 man tingali to kung ako masayop katong time ba nga dahil request nga bisag katapusang sumpay lang mo tong katapusang sumpay no nang daguna no nya kay nawa naman tong mga drama sa mga uploader sa una mo na request akong upload so good na sa sinugdanan mo nang aron di mo maglibog og asa ang final ako na lang gi-add sa kuan sa playlist no tanawa lang sa playlist Ma'am Life Journey no nga diha nakabutang ang kompleto ng episode sa drama kay nagdiha mo nalibog sa mga nagi kung katong Nanay Rosa kay katapusan sumpay gyapon to na sugdan nya kay ako manggi sugod na sinugdanan nalibog sila asa katapusan sumpay kanang way sumpay so gignan ako nga nara sa playlist lang akong gi-add kay natabunan na magud siya kay dugay na kay pila na ka years ba 2022 dugay na kayo natabunan na siya muna nga akong gi-add sa playlist no para sayo nimo pangitaon ana sa playlist lang no? Ma'am Life Journey salamat kay Ma'am Life Journey no dako gyud natabang si Ma'am Life Journey nako mga kalisteners no nga nakalahutay kung upload ng drama kay siya ang ni-sponsor ni kong cellphone nga nakapadayon jud ko ba siya po ang ni-sponsor sa solar generator o si gitampuhan ni kuan ni Ma'am Gisole no muna di ko kalimot yun yung Ma'am Life Journey o ni Ma'am Gisole no na nakalahutay gyapon ko sa pag-upload ng drama kay tabangan ko nila salamat kay Ma'am no Ma'am Life Journey ug Happy New Year nimo diha Ma'am no salamat kay gid no nya si Jane Anunciado makamingaw ning dramaha mangutana ko sir if naa kay copy sa mga old dramas siguro mga year 2009 pataas ngayon pasensya kay wa ko'y kopya sa totoo mo tag na isa yamo kay kopya na 2009 kay kanang time trabaho na ko ana sa una wala ko'y panahon na mag kuan og drama sa una kay grabe focus sa trabaho sa una mo na nga niguli na ko kay mga gabi naman
Kay broken time to kung oras sa una trabaho. Uli gabi eh. Uli na ko kakwas mga drama. Ya, wa po yung cellphone itong panahon na po. Ako yung cellphone. Hindi ko ka-record. Kaya mong kaset ato, ang katunay pang record, nagumba man. Muna nga, wala mo, di ko pasensya kayo, no? Gene Anunciado, di ko kopya ng mga tuiga. Pasensya kayo. Nga taas naman akong intro vlog, ay, magsugod na ito, no? Paminawan yung part 4 sa Mihabu-Habu na Usab. Is it a kind of dream? Mitunghaw kalit si Antone. Ang kahugno ang gibati nila ni Ma'am Cecile o Samuel, gipulihan og kalipay tungod kay musugot man dahil si Antone sa hangyo ni Samuel. Nagpadadan og suwa si Samuel kang anghelo. Ug dili usab pasukod ang gibating kalipay sa amahan tungod sa talagsaong kahigayunan sa anak. Milabay ang pila ka adlaw. Usa ka adlaw Domingo ni ana, nanawag si Kate. Nananghid kang email nga manimba sila si Ophelia. Misugot si email, busa nagsabot sila si Kate ug si Ophelia. Nitong adlaw sa susi simbahan, may gihunghong si Antone kang Samuel. Higala og mga binati na mong tigpaminaw. Niya ang sumpay ning sugilanon, mihabu-habo na usa-usa. May namatnunan ka ba din sa Lapu-Lapu, Sam? Ha? Dagkang kigwapa, Sam. Bisag asa kaling dagkang yung kikang gwapa. Ni ata sa sud sa simbahan ton. Awa, bisag asa kaling isam. Labi nang mulingit ka nga na sa imong right side. Anton ni. Ay lingi lang lagi dapit si mo tuo. Makita ni mo ang kinagapahan din sa Lapu-Lapu. Lingi na lagi. Sa matupad ba? Oh. Ophelia. Sam! Kuan kining Hi, Sam! kuan Kumusta naman ka? mobalin kog lingkod. Magsugod na. Ha? Manindog ang tanan. Puyo niya. Tagam. Katawanan kaayo. Kanangit ami kalingkuran. Wa ni mahibaw ang usa nga sa likod pa lang nakasiguro na ko nga sa tinalikdan lang ninyo nga naglingkod na. Siguro na kaay ko nga kamog yun ha. Mao nga napadili-dili pa ning usa nga gipugos na ko nga mukipay dayon sa tapad ni Sam. Mo to kay ko. Kay padili-dili pa ko no hay. Pero diyang giingnan nako nga. Tanawa ra gud kun kinsa na. Hoy, pagkakita gud nga si Sam di ay dali-dali paglingkod. Hapit pa matamaki ang tila tong tao. Unya kay nagluhod ka man Sam nga nagpiyong ang mga mata nga nag-ampo. Maungwa ka makamatngon. Pero ang nakamatngon dahil kinis Tonyo. Ah, tunyog yun? Hilamsa Tonyo, hilamsa. Pero baliwa lang ni Tonyo si Upi kay dire man mutakdoy ang mga mata na ako taon. Nga ako sang gisinyasan nga mitupad si Upi ni Sam. Mautong miluhod sa dayon ko, Sam. Gisultihan ka aron mulingi ka sa imong tuo. Ay kalimot pi. Huy. Gitayman ra biya ta, gitayman biya ta. So paspasi ang inyong istorya. Kuno sa inyong istoryahan kay paspasan sa damo ang among istoryahan ni Tonyo. Dali diri. Dali diri. Hinay sa kati, oy. Dali. Dali na yun, dali na yun. Ay, agay. Kay klaro ka, kay naibo ka na ko, Tonyo, ha ka. Tinuod tong gisulti ni Kati? Ay, ikayon na. Ikaw lang bitaw? Tinuod tong gisulti ni Kati? Tinuod kaayo. Tinuod? Tinuod lagi. Ikaw? Ako? Oo. Tinuod tong akong gisulti ni Kati.
Ayoko. Ingon din ini sa. Bitaw sa. Ingon dahil ini. Dili masabot ang kalipay. Day, Sama na. Ha? Sam? Ophelia, Unsa lagi? dindot ka kay Kakson. Kitugnaw ko. Ganihara. Dindot ka kayong hagan. Anya? Anya, Sam? Pakuptalan ko si mong kamot, Pi. Kupti, Sam. Ania, Sam. nakakita ko. Kipiyong ni mo ang imong mga mata. Ikawasin mo ng imong luha. Malintag lingkuranan, Day. Sam. Dili ako buhian ang imong kamot. Nagilis ka man? Usa na orasa? Ha? Iasa ka man, ha, Emil? Na apason ko ang imong anak didto sa simbahan. Apusadang pagkaanak. Emil, Oh, unsa man? mukuyog ko nimo. Ayaw! Dili ka na sabay. Ginoo ko. Ngano man sad? Nganong wa pa man ka si Ophelia? Gipasalamatan gyud akong dako si Samuel. Dili patungo ni Samuel. Dili ka gyud nako ikay Layla. Og dili gyud nako makitaan ang babae nga mitigidig-tigidig sa akong dughan. Tarungan na to niyo, oy. Wala Sa gi. pagtuon nimo, kabayo ng imong kasing-kasing. Sobra pas kabayo kat. Wa na gyud ko papahuwaya ni akong kasing-kasing. Sukad nako ikay mamat ug kasulti ang Oh. Midiptig ka na magmaay na ako, Anthony. Sikit naman kaayo ta. Kathy. Ing nauna, I love you, be. Ing nauna, kasabot Ha? na ko ang sa imong tuyo. Oh, I love you. Naraman di ay na, I love you. Oh, kiss tayo no. Katabang, di mo ginagkanto niyo, oy. Ay para introduction ra gani ito. Tabang di. Wag ilami. Tangisagbit sila, oy. Ah sige. Ni ay hawak binitsinan ay Ay! oh. Naunsa ka? Ha? Naunsa ka? Ngano ka oy? Ha? Patay! Mabitaw nga nakaingon ko. Si Anthony mo gigamit sa Ginoo. Nga blessing nako. Nagpasalamat ko sa Ginoo. Gawas nga mitabang siya nako nga maka-eskwela na gid ko. Gipaduol pagid ko niya diha nimo. Naminaw ka na ko, day? Sam. Kanas ako ni mo, Hagi. Dugay na kay kung gusto mo hawak nimo. Dugay na sab kaayo ko nagpaabot. Sige. Nia, Time pa. Asa man ka mo hawak? Mupuyong ko, Sam. Di ba, mupuyong man ang mga babae kung hagka nami? ambot. Naroon na tingalit nimo. Sige. Okay, mupuyong lang ko kay mauwaw ko. Sige na, Pi. Kiss na. Bantay, ha? Bantay. Nia. Oh, Upi, si Papa nimo! Hala, ay man! Kaya nalimot sa oblas. Ako na ba nanangit niya? Sa oras, ha? Sam!
siliping mo. Sam! Dali na. Ay! Ayoko na pa! Sam! Sas! Plaza. Ngit-ngit na. Pero wa pa mo mamauli. Kisirhan naman ganing simbahan. Kung gitunto lang gihapon ko ninyo, Ophelia, dili ka gyud magbahay. Mamidpid ko din isdapin. Aha? Mau ba? Wa gidi masayop sa kati. Dinhi ka lang. Asa ka? Diha ka lang. Hoy! Atuloy! Atuloy! BE sir. Hmm. Sir. Sir, Oh. BE. Unsa man? Doon na kayo gipangita, sir. Nagsige mo kag tanaw sa mga tao dinis pa. Wa! Basig makatabang ko nimo, sir. Wa kay labot kung doon ako gipangita. Aw, sorry, sir, ha. Nakay sinsiyo niya, sir. Hmm. Palitan ta kog sigarilyo, sir. Kadako ni mong kabaw magpakilimos ka? Pagitang trabaho, eh! Nagpabaga ka man sa imong naong. Sirit ka lagi. Oh, Imo ba gigiduol? Ganun na suko man siya. Yun sa manimo. akong gingnan. Kung dili siya malakaw, tuliso na ko siya. Padiha, oy! Diyos na tinong tuda. Tuday na siya, baya. Komidjar to, eh. Di pangayuan akong palit og sigarilyo. Na, bisot to na yun. Ayaw na tugos ba, ha? Gusto gid sa pilya og sikati. Ha? Angay gid silang mahadlok sa ka-strikto sa iyang amahan. Kay, may gani kay, nainomdom sikati. Wa pa, aw, makit-an ta sa mahang pilya. Nya, unsa man? Tuan na sikati og ipilya? Tuan na. Kadiyot! Maister? Diin man mo si Kathy. Kinervyos na sad ko. Nganong karon ka man lang. Nangita na si Papa? Soda yun, dali. Nangutana ganong wa ka pa. Unsa na ko drong orasa? Nganong karon ka man lang ipauli ha, Ophelia? Naunsa ka man in town, oy. Mura ka magwa, may bagong sa kinaiya sa imong amahan. Tanawa ang orasan sa bumbong, oh. Unsa na taon ka ng orasa, ha, Ophelia? Niya na ang imong amahan. Unsa may imong ikatarungan, ha, Ophelia? Nasuko kay siya nga nangita ni mo. Murag wa ka may bawon sa ang imong amahan. Nganong karon ka pa man may pauli? Unsa na karong orasa? Niya na diay ang maayong babae. Diay ka mamakibag-kibag! Ophelia, Prangkahe kung wa ka interes sa eskwela, kay bilanggol kay kalinis bay! Gusto ko mo eskwela. No! Wa ka interes! Dako kong interes. Di na ako gusto mo eskwela ka pa, ha? Doon ako gipamalit ng mga kuha ng mga gamit sa eskwelahan, Paimel. Dinini ako. Maninong dan nga nalaki ko pauli.
gikan sa simbahan, miapit na lang ko palit sa mga kuwang sa ginahanglan akong gamit sa eskwelahan tungod kay ugma magsugod na ang klase. Ang daming panihapon ka ng atong anak, Esther. Ay, salamat. Esther, naminaw ka man ako? Gigutom na ka ng atong anak. Isa na kong oras, ha? Excuse me. Ophelia! Ophelia! I'm sorry. I'm sorry, anak. Nalipot ko pa. Ako may mag-sorry ni mo. Huwag ko magkapahibaw ni mo. I'm sorry pa. Wala, sige. Nagilas na. Para makaor ka. Thank you pa. Oh my God. Oh my God, salamat. Salamat, Lord. Klaro na yun. Klaro na yun ni. Klaro na yun kami si Samuel. Sam, I love you. I love you. Like a circle in a spiral. Mamatay matingali ko aning hugma. Never ending or beginning on an ever spinning reel. Kadiyot. Uy, Angelo! Manuel ning. Nial ka malagi. Naabot ka malagi din sa Mindanao. Taon ako mangko taon. Ay, kumusta? Salamat sa Ginoo Manuel ning. Gamaw na nahitabo sa kong anak dito sa Cebu. Manay Salamat ginaingon dong. Manay ginaingon. Giswerte kibuot taman Samuel God. Nakita na ni mo. Nga ako gingon ni mo. Oo, Manuel ning. Kini. Asa ha? Yun na. Mao naman tingali ni. Mao na ni. Ang akong baptismal. Amber God. Nganong nangita man ka na, Manoy? Naalang ko tinoon ang hilo. Ang hilo, Guzman. Ang hilo, Guzman, giday mo nga, no? Nga naman, Manoy? Ang apelyido sa anak nga amo na amigo ni Samuel, Montiklar. Montiklar? Mauna ang apelyido sa akong aman. Montiklar? Magsuo man tainahan. Lain-lain ang tamahan. Ngilo, nakusugyot ni mo ba, dong? Koy si Bodong, ha? Pagkikitain na inahan ng tunne. Basin, dako sa kalabutan ni mo, dong, hilo. Dili na ko, Noy Erning. Misaad na ko sa akong kaugalingon. Nga dili na ko mangita pa nila. Pamatay na tingali ko sa kasakit unya sa akong dugan. Dili na ko gustong sakitan pa ko. Igo na kadtong una o katapusang higayon. Nga gipasakitan ang akong kaugalingon. Dili na sab ko gusto nga magiskot pa nila. Kay gikalimtan ko na sila. Dugay na. Ang hilo.
Mabuhi ko bisan dili na angay magiskot nila. Gawas pa. Parihas lang tingali na sila og apelyido sa kong amahan. Tibo kalibutan, nagkatag ang apelyidong Montiklar. Nga ko dong, suway-suway lang God. Kung interesado ka. Milabay na ang panahon nga nainteresar ko. Kaniadtor ka to. Tungod sa akong pagsabot nga dili ko ngayon. Mao nga ako'y miatras ug dili na mahitabo nga mubalik pa ko aron ipadayon ang akong ambisyon nga ikaila-ila na ako ang akong mga igsuon. Mao lagi. Ay para na ako dong. Yusikan lang ko. Dili gyud para ako no Erning. Ganong maanugon man. Sige lang. Sige lang. Basta may lang taglawas. Duwata lang mga baptismal dong hila. Oh. Maura ni imong Gianhi og Mindanao, Manoy Erning. Dili oy. Ako lang na gisgutan. Pakapil lang na sa ako toyo ni mo. Nga mao gyud importante ako toyo mo dong hila. Time pa. Manoy ha. Ako ning ibalik sa iyang gibutangan, Manoy Erning ha. Kadiyot lang. Atong istoryahan ng imog yung tuyo nako. Ay. Kalayo ining janggas. Kadaabot ka man din eh. Naday kay importante kayong tuyo, Manoy. Ha? Sorry lang ko dong hila. Unya pa sad. Balita sad sa mo anak ba? Butan kay Samuel do ay. May gani waliwat yaw-yuan. Sipat kayo. Ha? Mao ba? Huwag yung kumahibaw ni Erning. Wa kay baw. Wa ka sulti di ay mama di ay. Huwag yun ni Erning. Wa di ka sulti mama di ay. Saboy pa mama di ay. Huwag yun lagi. Karon pa kumahibaw. Kung huwag ka musulti na ko karon nga, may gamay di kayong luna sa yuta. Na oy. Bisan gamay pero yuta na. Dili na yuta buhan. Dong ang ilo. Yuta managi tukuran ba ay mama nato. Nganong ibaligya manimunoy? Saon, kolner man lan yuta nga paliton insek. Mao ato lang baligya dong hilo. Sige lang, Noy Erning. Imo man na, Noy. Bisan ako man tagiya na. Dong, pero soam ta. Nasa ka katungod ay. Unsam ni diyong hilo, ha? Muram na tadi igsuon na niya, ha? Manoy Erning sa boy. Mao ni adjog ko dyan. Haron, nanghid ni mo. Unsa man dong hilo? Tawam noong ka. Unsa man dong hilo, oy? Muram tadi igsuon niya, oy. Ibaligya na, Noy Erning, oy. Wako'y labot anak taon, oy. Ay na, lagi kilabot, oy. Duhan ta igsuon. Ato ni bahinon. Unsa man ni dong hilo, oy? Muram tadi igsuon na niya, oy. Salamat kayo, Noy Erning, ha. Wa giday mawa ang imong pagmahal o pagpangga nako. Duhartan nagsoon dong hilo. Dom-dom, deka. At to gamay ta ba? Dugay pa uli mama kay nguha tulat to. Aron to baligya merkado to opon. Gutom na kay kuwanto. Alas 2 na kod sa hapon. Wa patay kaon. Unya, kuha din taudlot jabas ba? Unya, usap taudlot jabas. Unya, inom din tadakan tubig dayon. Busog kayo. Manoy Erning, oy. Pero tobo mong japong gadong. Tobo yapong ka. Gwapo kay ka. Ingon mama na to, liwat kasi mo papa.
Kachila mong guntok no, imo papa. Mga to, ibog sa dister ni mo. Ano nag-isgot Tinoy? Apil sab na. Ako na nang ginubong. Hay, nakato ister na. Amot. Ayaw na nahisgot no Erning oy. Unsam ni dong hiloy. Muram ni dig so onoy, unsam ka. Nya, taon na ka. Pasensya niyo ka no Erning. Maura yun na taon na kung ipabaw ni mo. Mga prutas na yun taon. Basagi ka nagsom pinanggan ka, lipayan kay ka. Imo na. Unsa man eh? Ang tinadang, nahali naman yota ko amahan. Mao niya ko toyon mo dong hila. Ihatod, ang imo bahin. Duha tarya. Uy, wa man ko'y labot, ana, Manoy Erning. Mo lagi ni ay. Duha talaga. Dili ko balik opon kung di ni duwato ni mo. Noy Erning. Sige na ay. Para imo man ni. Ako manihatag ni mo dong hila. Ayok bala ka dong. Niam sa ko ako. Ako manipuhunan akong negosyo. Sa may imong negosyo? Dan, negosyo ko lato. Salamat, Manoy Erning. Ato na ko. Amping din niya. Amping sab dito, Manoy Erning. Ikaw na tayo mahibaw sa akong anak dito, ha? Palihog na siya. Gimingaw kay kuniya. Butan mo anak dongoy, dongang ilo. Baw ko. Mulampos God Samuel. Ing na siya palihog. Siya radyo'y akong paglaom. Among paglaom. Siya radyo'd ugwa na ilain pa. Kung mapakyas si Samuel, ing na siya Manoy Erning. Pakyas gyud kaming tanan. Pakyas gyud mi. Ugwa na'y paglaom. Yan na, Mima. Come in, boys. Hi, son. Hi, Ma. Love you. Ang ngayon kay ka sa inyong uniform. Good afternoon, Ma'am Cecil. Good afternoon. Lingkod na mo kadali, ha? Ganong gipaniman mi ni Mima? Ay, naalang ko'y gamayng tuyo ninyong duha. Imbitado mong duha na ako. Ha? Yes. I-blow out among duha tungod sa labihan akong kalipay. Nga, mibalik ka nag-eskwela, Anthony. O glabaw sa tanan. Si Samuel? Of course. Si Samuel. Siya maoy Yahweh aron maablihan ang gibati ko karong kalipay. Now, gentlemen, sirs, please wait for a while. Ay, naibaw kong permi ka ngan easy kay since the first day pa nato din sa eskulanpi. Sa umangkod. Kuta kay baw kung asa nagpuyo si Sam. Huwag ka man kung bangutanan niya. Usa ka may baw kung asa nag-eskwela si Sam. Huwag ka man kung bangutanan niya. San gani ako, kimingaw na sa kushanggang dako. Si Anthony ba? Huy! Ang sa'yo mong gihinugtukan? Ang saon kaya na ako nga makakita na minu. Tapangi ko katpi. Tapangi sa kupi. Parihas ta. Kimingaw sab ko ni Sam. Dili ba ta magdugay? Nga naman ay magdugay ta. This is one of a million. Nahibaw ko nga pirmi kang maghandom nga manuroy kas gawas.
So, ato ta magdinis sa gawa, sister. Usa man dili ka? No, nalipay kaayo ko, Emil. Thank you. Kadali sa akin, mag-ilis ko. Excuse na ninyo, ma. Sam? Sige, Ton. Oh, aasa man ka? Samuel. Dili na ko gusto nga magtan-aw nimo kung magkaatubangay o magkakuyog ta nga uneasy ka, ha? You don't have to act like that. Gusto na ko nga feel at home, Samuel. As a matter of fact, gusto kong prangkahan ka kung unsay akong gibati diha nimo. Wa ko mag-isip nimo nga lain kang tao nako, Samuel. Ang tinuod yun ba yung gibati nako diha nimo? Ang akong pag-ila diha nimo? Ambot ba pero ura ka og akong kadugo? Ma'am Cecil. No. Sugod karon. Sugod karon, Samuel. Magdiha Cecil ka na nako. Layo ang imong pananaw. Kuan. Ayaw kahibong. Pamati kay doon ako isulti nimo. Una, kanang akong anak, kana si Anthony. Pilian kaayong pagkatao. Kung dili niya gusto ang maong butang, iyagyod ka ng likayan. Kung dili niya gusto ang maong tao, dili gid siya gusto og iya kining likayan. Apan sa mubo lang kaing higayon sa inyong pagkaila, nagkasuod dayon kamong duha. Kung ang katarungan mao ang pagkumbinsir nako ni Anthony nga Dili, Sam. Dili na maoy katarungan. Hinuon, nagpatabang ko nimo. Apan, ang tinuod nga rason kay naobserbahan ako kung unsa gyud mo kasuod. Butang nga para nako, tagsaon ra kaayong mahitabo sa kinabuhi sa akong anak. Nga makakumbinsir kang Anthony nga mo balik og eskwela. Well, angay kang pasalamatan. Giila ko ka ng dako kay na kong utang buot diha nimo. Pero, kining akong gusto nga, gusto nako nga mo ilakasab nako nga sama gyud nga ikaw ug ako. Kadugo. Dako ko kaayong kalipay, Samuel. dili magudtaon ko angayan. Kapos kami. Nag-edad pa ko kaniadto og 11 anyo, Sam. Maoy pagkamatay sa among amahan. Doon na kami gipaabot tungod kay sa dayong kamatay ni Papa. May gitugon siya kanamo. Kinahanglan nga dili una dayon siya ilubong. Kay kinahanglan gyud nga paabuto na mo ang pag-abot sa among kamanghuran. Hanugon lang tungod kay wa na siya makasulti kung kinsa angan sa among manghod. Kay nabugtuan naman siya siyang kinabuhi. Apan matud pa niya, usa ka lalaki ang kamanghuran namong igsuon. Ang ubang nasulti ni Papa nga igsuon namo siya sa gawas. Ug ang apelyedo nga gigamit sa among manghod, mao ang apelyedo siyang inahan.
nga mao ang Guzman. Guzman ang apelyido ug ikaduha sab. Lahi kayong akong gibati nimo, Samuel. Ay, Mulingkod na unta ko. Ma? Mao na ba ni mong gingon ako? Nagtapon-tapon mong gudang imong tinanawa ng munduhan ni Sam. pag-order na kamo, Anthony. Hello? Nagasama ko nimo? Ay, hi! Awa man! Say ugma sa eskwelahan happy na ako isulti nimo. Bahin kang Sam? Medyo. Naas papa nimo? Wa! Nalakaw sila si Mama Esther. Mag-dinner ko na sila sa gawas. Uy, klaro ha pa. I said medyo lagi. Natural mo apil si Samuel kay amigo na sila sa unyot. Unyot ba? Anthony good. Di din na siya unyot. Antonio man good na siya kay Pinoy good. Pero gin-English lang mao nga Anthony. Sa may angga sa Antonio di unyot. Ay, kung karon lang din mo isulti na ako kung unsa na. Ay ugma lang lagi. Sayo lag ato sa eskwelahan. Aron magasulti tag maayo. Kay gusto kong mupurma daan. Gusto kong mapahimutang daan. Gusto kong muimot daan. Sige, bye. Ha? Good night. Kathy? Sweet dreams. O sige, isulti. Bahay ni Anthony? Pero, medyo apil sab si Sam. Oh, Sam. Round like a circle in a spiral of your mind. Okay. Ano lang din parking? Dili layo inig panggawas na to, Esther. O, Emilio. Anita, mag-dinner? Oh, atong tilawan ng ilang mga linuto. Kay baniog kining lugara. Mga kwartahan ray magkasudin kay mahal. Apan lamian ko no ang mga pagkaon. Let's go. Let's go. Wa man lagi payri nga atong kikaon. Ma. Ingutan na sa amay nga nang wa ko na to bayre ang atong gikaon. Sa Monteklar kining dapita, Sam. Ha? Sa imong amigo kining dapita. Unsa? Oh, sige. Dinita, Esther. Okay, Waiter. Do. Kinsa man magitutukan Sam? Oh, Anthony, Samuel. Dili pa. ang papam ng Ophelia. Oh, siya. Kinsabay imong giling-ilingi diha. Di gid nako tuyoon. Katlan kong maminaw ng ngana, Esther. Anthony? Samuel? Bora. Hindi ka mo. Huwata ko ninyo dito sa sakyanan. Mapay pag-abot sa manager. Ako walang istoryahan. Okay, ma. Dali Sam. Sam. Siya gyud, Esther. Emil. Emilio. Hey! Emilio. Hey! Excuse me, sir. Bebe, bawa. Ayaw kong salit. Bawa! Hey! Patagutom! Sobra na, sir da. Hey! Iro! Grabiha ko ni mo, God. Yung napagkisa mga. Sobra ka na. My God. Giun sa pagsud atong iro din sa lugar.
sa mga kwartahan. I'm sorry. I'm sorry, Emil. Biyaan ka na ako. Balik og lingkod! No. I'm sorry, Esther. Is there any problem, sir? No. No. Thank you. Thank you. I'm sorry, Esther. I said sorry. Isuot ang among order do. Sa katapusan, Dong Samuel, pagamping diha anak. Inumdumi, ikaw ragyod ang among paglaom. Gimingaw minimo. Papa Angelo. Nagiging suwata, Sam. Kang Papa Angelo. Pagto ni mga orasa, di ko mo sa kong nakita sa mga ni Ophelia. Grabe gid ang kapungot diyan ni mo, no? Grabe gid. Sige lang. Abi na kog natug na ka. Hindi ako tugda ni gud. Litrato? Litrato gud sa gamay pa ko. Murag kuan pa man siguro kuan ni murag grade 2 pa man kuan ni. Hala. Nga naman. Kadit, nagkuikwaon sa kumpitaka. Oh, dira o. Tanawa ragod. Itandi si mo litrato. Hala. Ako man ni. Si Papa Angelo na. Elementary pa si ana. Sam? Husto ka ang akong inahan? Antone. Dili lang kay si Mama Cecil ang miingon nga muratag magsuon. Tungod kay parehas gyud kuno tay dagway. Antone. Lakip si Mama Cecil. Miingon gyud nga parehas kuno tag dagway. Unsa may ipasabot, Antone? Mao lagi. Unsay ipasabot? Baby, ako nang huwaman, bi. Ang unsa? Kanang litrato si mong papa. Mahimo? Antone. Sayod ang Ginoo kung unsa nga akong pagtahod nimo og sa imong inahan. Oh. Dili ka mosugot nga akong huwaman? Pasayloan taon ko. Away kaso, eh. Pasayloan taon ko. Ansam ni siya. Wala gini kaso. Ayaw na ito guna na. Kalimti to. Una, mauwaw intahon ko. Ikadua, may gisulti si mama ni mo nako kaganina. Pero, maglisod ko sa pagtuo. Tungod kay, imposible gid kayo. Ha? Imposible. Gano man di ay? Unsa may gisulti ni mama di ani mo? Bahin sa akong amahan ug sa amahan sa akong amahan ug sa amahan ni mama nimo. Na, samot kong kalibog da. Pero, wa man siya mag-mention bahin ana nga rin ako. Imposible gid taon kaayo. Iya lang ning gihatag ang litrato nga rin ako. Sa ako kuno ning apuhan. Sa gamay pa siya. Gusto niyang ipakita kini nimo. Nangutana ko niya unsay connection aning litrato. Pero igo lang siyang mingon nga takaw. Ipakita na nga tong Samuel. Ora. Sorry ha. Nabalda ka na onda. Ha? Wa man. Wa oy. Sige na, tuog na.
Aw, kuan day. Antone? Ganiha day ba? Oh, Mao nitong tabok-tabok ang mga mata ni mama natong duha. Kay parehas lagi ko natagnaw. Sige, arin ako. ano ka? Pero... Talag sa urasap kayo. Parehas kinugnaong si Papa ang hilo. At itong kitang hulag ko ni Antone. Imposible kayo nga magkaparehas silang dagway. Ano sa may katarungan? Ano sa may koneksyon? Sas! Ina na sa sayo, dugay noon. I'm sorry, kuan man good. Anyway, na pa'y madagino ta 2 minutos. Hoy, unsay mo na ibaon ni Anthony P. Anyway, close friends man sila ni Sam. Mao nga, don't worry. Hisgutan man gapon nato ron si Sam. Hibaw man ko nga musulbong kadayon sa langit kung may hisgutan lang nato ang nga ni Sam. Hey, si Anthony ba? Nga naman. Daoy, murad kung mahili sa kasimple ni Anthony. Agoy kapi! Lapihan sa ikadato ni Lapi! O si puti may pasapod. Hala, dato na kaayo sila si Onyot. O gana si Samuel, gisaaran na sa inahan ni Onyot nga gastuhan. Bisan unsang kursuha ko haon. O kauban di silang duha sa usa ka eskwelahan sa upon. Hain man sila mag-eskwela. Hagat! Hadin! Nga naman, imong atuon si Samuel? Imo pag atuon? Kati, nahibaw na si Papa Emil nga ni asap sa Cebu si Samuel. Uy, usa man pagkaputanga. Nakakita sila? Nag-abot sila sa usa kuno ka mahalongkan enen. Nagasulti ko sila? Ambot ko nagkasulti pa ka sila. Di ka man mahibaw bahin aning istorya. Kini mong istorya na ko. Bahin kang Anthony o ni Sam. Kaila kaayo ang akong uyuan sa mga Montiklar din sa Cebu. Manawag man gud unta ko ni Anthony sa ilaha. Ang akong uyuan mo'y nagamit sa telepono. Maong nagpaabot ko nga mahuman siya. Hangtod nga nakadungog ko niya nga nilitog og Montiklar. Nya diyan giputang niya ang telepono, ako di sa kipangutana. O dito na ko masayre nga sila si Anthony mao ang tag-iya sa dakong shipyard din sa Cebu. Tungod kay nakaila sa akong uyuan ni Anthony. Naanad ay karon mapuyo si Sam silang Anthony. Ug matod pa sa akong uyuan, pinangga kayo ni Mrs. Cecil Montiklar si Samuel. Kay si Samuel ang nakakonvince ni Anthony nga mobalik og eskwela. Unya mo pag yun nakapabiya sa mga bisyo ni Anthony. Bisan ako. Naglisod ko pagtuong ingon pa di ay ni inikadato si Anthony ug mao'y rason nga gitabangan si Samuel sa inahan ni Anthony. Bisan unsang kursuha ko ni Samuel tabangan gyud sa inahan ni Anthony. Hala ka, Pi! Gikaluyan gyud taon si Samuel, Pi! Hain man silang eskwelahan na, Kat? Sa Lapu-Lapu gyapon. Unsang eskwelahan na? Limutan gina ko gabi eh. Maltog istorya ba? Balik na ko sa kong kwarto. Dive din ko si Danan. Natog. Limutan ako may assignment man dahita. Kumana. Ay, kugan ako nito sa mo eh. Ikaw nung naghimo ng assignment noon. Kanang akong gi-underlinean kay mao gina ipangutana ni ma'am. Nagpangutana sa maestra. Dili ko mapataas sa akong kamot ha. Timan eh. Ha? Ikaw dahi pataas. O kanang tanan nga mga
mga gipamutang nako nga dunay underline mo na yung mga answers. Ha? Ako gyud. Ha? Ako gyud. Oh, magsige ka malagkit-kit sa kukusi mong kamot. Huwag ikitingog-tingog. Mo ba? Mga pa. Paninguhas in taon, eh. Kita na lang rabay mga tiguang sa atong klase. Mo ba? Tanaw, eh. Sige ta. Sure ka aning atong buhaton, Pi? Sure ka ba? Pas-pas diha. Nagkinuton ang atong oras. Sure ka ba, ani, uy? Agay! Agay! Dali ba? Dali, uy! Hoy, inay sa boy! Sorry kayo! Sorry kayo! Tun, di lagi ko gusto. Gimingan mo ko billiard sam. Bisan kadiyot lang good. Bisan duha lang ka game ba? Mamauli din tayo humanda yun. Sige na. Ikaw lang, Ton. Nagdalay ko kay mamubo pa ko sa mga buwak ni Ma'am Cecil. Ay, gusto day no? Limot ko nga, mamubo malitan duwas tanong. Tara magdali ta sam. Ay, malangay gitaan ni. Nga naman, Tanawas gito. Ngano? Hayon yun! Kitams? Hi, Pi. Anthony, Sa atbang na ta. Tara, manglabang ta. nanglabang na sila, oh. Sam? Nagkakita mong duha si Papa? oh, nagkita. Magutan ako. Giyon sa kamasab ni Sir Emil. Wa man, wa. Pag-amping ha. Pag-amping gyud kay naibaw na siya nga ni agasap sa Cebu. Ipasakitan kanyang sulti. Wa man. Oh. Sahay. Pero sige lang. Magwanta man ako. Ikaw mo'y angay mag-amping. Pero nganong ni akaman? Bahala nagmasakitan ko. Ni amang ka. Nakakita lang ko ni mo. Malipay naman ko. Ambot ni ako mag-ipati, oy. Ikaw, Sam. Nagkuna-una sa kunay mo. Naipaw ko. Yung sa inyong panagkita ni Papa Emil, kipasakitan ka na sab niya. Mingaon kunay mo. Kiyusa ka man pagpasakit sa kuya, mahana. Doon na unta, pero paminaw na ako misamot ang akong kamingaw. Ang akong pangutana mao'y tubag ka. Kiyusa ka man lagi sa pagpasakit sa kuya, mahana. Tinuod masad ang iyong gipanulti. Nga sa? Sama sa naandan ko. Sama ko sa naandan ko. Sama sa naandan. Luhuyan ni mo sa. Sige lang ko. Pagkus mga tanom. Nalipay ko nga nagkakita tang duha. Ako sama. Ayaw ko nagbarog. Ha? Sama. Sama. Like a circle in a spiral, like a wheel within a wheel, Sige. never ending or beginning. Thank you.
on an ever spinning reel. Sige lang pa. Bisan litrato lang nimo. Mahupay-hupay na gamay ang gibati kong kaluoy sa akong kaugalingon. Bisan, anong mo litrato? Ako na yung mamatmunan. Nandun na yung ko'y amahan. Na mauwi ikaw. Ipuso na ko. Ang imulag ko eh. Ang lisab kay ko tangtong mingaw ni Samuel. Nga imong apo. Ang imong anak, Nag-study sa iyang kwarto. bebe, hawada, paglag ko. Lingkod ho na email. Handa mo na ko ang lamisa. Hapit ng alas 8 sa gabi eh. Doon na kay overtime man? Doon na. Kadtong patay gutom. Ha? Gigahinan ko yung mga oras ang pagpangita kung asa ko makitig itong iro na Samuel. Apan kagago ginako. Dito ko mangita sa Cebu apan nalipat lang kong kadiyot sa dinhin ako sa Lapu-Lapu. Nga naman. Kung kay milabay ko sa saka public school, napasiplatan ako ang duha ka lalaki. Ug ang usa na klaro gid nako ang anak di ay sa patay gutom. Si Samuel. Ha! Busa dako kog pagtuom. Nga niya ang iro dinhi sa Lapu-Lapu. Kay gisunda ni ini si Ophelia. Ipapatay ko ba kahakining iro? Emil. O ngano? Nganong ingon anak man ang naong mo, ha? Usa ba tanaan mo na ko ron? Mangtas? Ha? For Christ's sake, Emil. Ayaran ako siya? Ophelia. Ah, lakip kini siya. Magkabati sab, Esther. Emil. Hapit na matilok ang akong pagpugong. Kinsamay mo pugong na akong mupatay og tao nga sama nila. For Christ's sake, Emilio. Hunungan na kini. Sila mo yangay mo hunong! Excuse me. Ayaw na! Hoy! Emil. Emil, please. Maayo kay migawas kining anak mo. Lakip ni siya kinahanglang magkabati sab. Dako kay kaglabot, Ophelia. Tungod kay bisan tingaling magkinaon sa pagkug-ali aron kapugan ning pamilya sa pataygutom ug iro. Lamyon ko kinila, Ophelia. Tungod kay mga pataygutom sila. Mabalik. Wala ko mahuman! Mabiyaw ako maayo! Patyon ko yun ka ng lakiha, Ophelia. Patyon ko yun siya! Kay maora ka rin akong gituhuan nga mahunong ang ilang pagkaluog sa atong mga kaliwat. Sud nagbalik, Ophelia. Sud na. Unsa man. Mukaon ka? Kay anda mo na kog tiwas ang lamisa o... Mukaon ko. Kung ganahan ko. Wa pa ko matagbaw, Esther. Pues, Gusto na kong hutdon pagpagawas kining nagbukal-bukal kong kalagot. nanginahanglan kag tao aron mahawas ng imong gibate. Pues ako, nga rin ako, Emilio. Nga rin ako ipabati ang tanan mong kapungon. Sud sa kwarto! Ihurot ka na! Sud sa kwarto! Nauman na nimo? Mana? Thank you, ha. Anghel ka gina ko da. Zero gi ko sa tong assignment. Ug salamat kay ni Aka. Pagtukon mo gugutok mo nang gahi kay ko makamaog, makasabot. Hilom oy.
Kakamayaraan ako itandi sa inyong kaayon ako. Oy, ingos mama ba? Pantuon ka kuno niya. Naman ka kay tuyo niya. Dili na lang, mauwaw ko. Ay, atuan na lang lagi. Naunsa man ka. Nagpaabot sa nimo. Uwaw ba eh. Ayaw na lang lagi. Nga naman day na. Unsa ba lagi mo tuyo niya? Kuan kining... Gustong tanan ko nga akong panayon si Papa Angelo. Gustong tanan ko nga ani na siya mo trabaho kay electrician man siya. Basin og makasul siya sa inyong shipyard. As kalipayan ni mama kung mahibaw, ana. Bisan og madayon pa. Panhiyon si papa nimo, okay ra. Aron makakita sa silang duha. Kay gusto ka ayo makakita si mama sa imong papa sa personal. Tana. Di na lang lagi ko. Ano lang. Tana ba? Di na lang lagi. Ay, Sige na, di na lang Sam. lagi. Nasuko na ba ko nimo, Sam? Murag ano? Tanan lang, Ba? Muna na, tara. Sige. Tun, Ako'y bahala lagi. Ako'y sulti. Ano, Ton? Unsa man tong gihatod sa kwarto ni mama? Ang package gikan sa Canada, Ton. Ano man? Wa mo siya sa sud. I'm des ya. Nadiha sa prayer room niya. Sige. Salamat. Ari na ko, Ton. Tun. Unya na lang ni. Dili lagi mahimo. Huwaton gina tos mama. Matay mingon nga mubasa man sa Bible. Basa ingon na ning rasa. Mubasa na siya Bible. Huwaton lang na to. Niya na ta. Wa ka ba magtanaw ni Ophelia? Nahasol na siya. Natorture na ang unahuna sa atong anak, Emilio. May grabe nagmaayo ang sitwasyon dinhi sa ato. Ayaw huwata nga ang mahuna-huna sa atong anak nga imo siyang gilisod-lisod. Emilio, dili kita lain-laing tao dinhi sa atong kaugalingon. Usa kita ka pamilya. Atong anak si Ophelia. Pero unsay mahitabo? Murag imo kaming mga kaaway. Ayaw ko giingnaani pag-sermon, Estrella. Asawa ka lang nako. Katapusan na lang nina kong hangyo nimo. Kung dili ka man gyud mausab aning imong taras nga gipakita namo. Hala, himo ang kriminal ang imong kaugalingon tungod lang sa imong kapungot o kalagot na itong mga tao nga makaluluoy ng daan sa ilang kahimtang kay bisag gamay, wa gyud sila igong kusog nga suklan kanila. Please, atagi nagkalinaw ang imong hunahuna o ang atong panimay. Ikay midaog, Emilio. Og sila mooy nangapildi. Pagmalinawon. Pagmalipayon. Ngalungi man ang anak sa iro og patay gutom. Nagungsa man siya din Iya yung gisundo ng akong anak. Buod yung habhabo ng akong anak. Anang anak sa irong gutom. Gusto na. Gusto na. Igo na in town. Igo na. Wa na gyulaing paagi. Wa na laing paagi. Pi. Saan maron ani, Pi, uy? Sige lang. Ang akong gikapalakan, ang akong gikahadlukan, kung masakpan gud mong duha nga magkuyog mo, muulpog yung samot ang kapungot ni Papa nimo.
Sao naman lang? Ambot. Sa may ako ikatabang ninyo, Pi. Sige. Bye. Bye, Pi. Kaluoy sa Roy. Sa may ako ikatabang, uy. Grabe na ba kayong in love ni Upi? Huwag yun ko'y laing padulngan. Ang sayod ka. Nga ikaw lang yun ang ako maduulan. Basta, kunuha kag yun Ginoo. Ako'y mahimo. Tabangi ko nga dili ko abuton og kaluya sa akong pag-eskwela. Ang dili mapiktahan ni ining akong kahimtang. Tabangi ko, Diyos ko. Nga magmalikon, bisan unsa pa may dangatan na duha ni Samuel. Likon na kaming duha. Huwag labahan sa tanan. Upaya Ginoo ang gipati sa akong amahan. Naghangyo ko nimo. Nagpakiluoy ko nimo. Naghangyo ko nimo. In the mighty name of Jesus. Sam, nagawasas mama. Oh, hi. Oh, di aman ang duha nako kaulitaw? Ma? Yes, Anthony. Ma, papaso na to din ang papa ni Samuel. Ha? Electrician mo din yung papa. Mao pa? Ato siyang patrabaho sa shipyard. Oh! Ugma dayon, Samuel. Ato parang kahon si Papa ni mo nganhi sa Cebu. Tanawa, wala lagi problema. Aon sa man, matawagan ba og telepono ang dadyangga, Samuel? Matawagan, ma'am. Pero maglinya sila. May mga priority numbers, Ma'am Cecil. Husto. May nakasulti nako bahin ni Ana. So, ang angayan na tong buhaton, Telegramahan ako sa Papa. og i-apil nimo ang mga numero sa telepono nato dinhi. Aron nga makatawag siya. O collect na lang. Anhi dinhi ang bayad. O, Ma'am Cecil. Alright, excuse me. Buhatan na yun ka na, Ugma, Samuel. O, Ma'am. Unsa na? Nalipay ka ba? Salamat ka ninyo, Anthony. Kahan kay salamat. Good morning, Ma. Good morning, anak. Kaon na mo. May tanaw ka man sa lingkuranan ni Papa ninyo. Miuna lang siya kaon kay mulakaw siya. Tuwa na siya sa iyang trabaho. Ophelia? Imo kong gitutukan kung may pangutana ka na ako. Unya na lang na. Kaon. Kaon na mo. Kay Udto na. Musodon ako sa kwarto.
Gisakitan sa baya ako, Pi. Uy, sa may ako ikatapang ni mo, Pi. Sige lang, good. Mahulot ka ang gibating kasilag ni Papa sa kaliwat din ni Samuel. Kung limitahan lang nimo ang may sige kagunahuna niya, I mean, kada pang dili na sa kaayo permi nga magunahuna ka niya pa. Unya, ayaw mo pagkita permi? Dili cute. Ang ako, papi, kung masakpan gyud mo sa akto ni Papa nimo, unsa man kay mahita po? Dili lagi mahimo. Ayaw kahadluki ang akong amahan. O nga, mau ka na imong itambag na ko. Ang kahadluki, mao nga. Mamatay yun ko kung dili na ko siya makita. Oh my God! Mamatay yun ko. Time na. Pi, Tanakan. Is it a kind of dream? Unsa man eh. Telegrama na ang hilom. Di ka na sa guardhouse. Imuha na. Salamat ha. Gikan ni Samuel kining telegram. Ginoo ko. Unsa man kahinay tabo ha. Unsa man. Patawagon ko ini. Numiruhang adto sa Cebu. Ngano ka? Unsa man kahinay tabo sa akong anak. Guzman? Oh, Guzman Angelo? di arakot day. Imo na po. Salamat. Pa? Dong, anak, usa may nahitabo ni mo diha. Waman pa ang hilo. Kumusta man ka? Maayo man. Sa grasya sa Ginoo. Abi mo, gimingaw lagi ko nimo Dong Sam. Ikaw diha, kumusta man ka? Grasya sa Ginoo gihapon pa, maayo ko diri. Dunay mga tawo nga gigamit sa Ginoo aron mo'y blessing nako diri pa. Ngano man? Nganong gipatawag man ko nimo? Kulik ning tawaga, Dong, ha? Daan ako nahibaw ini pa. Way problema. O sa may imong tuyo, ha? Pa, apas mo nga rin sa Cebu. O unsay kadto, Sam? Apas nga rin sa Cebu. Doon na ka rin trabaho diri. Oh. Hello, pa? Pa, nakabati ka? Nakaklaro ka? Nakabati man. Niyon sa man. Bisan karon dayon magpadag kwarta diha aron makalarga ka din nga rin sa Cebu. Gikasubo na ko, Dong. Ha? Misaad na ko. Dili ug dili ko mobalik pa diha sa Cebu. Paghilo. Pasilo ako, Dong. Pasilo ako. Pa, ano kung kayo kung atong palapyon ang... Pasaylo ako, Dong Samuel. Sige, Dong, aamping diha, ha? Gimingaw minimo, Dong. Bye. Pa, kadit lang. Pa!
Hello, pa? Pa? Pasaylo ako. Sige na, bye na. Saan na? Sa may resulta? Ton, Sa resulta yung papa mo. Ha? Sam? Mao ba? Ma'am Cecil, Huwag ka, Susam. Huwag ka angayang kabalakan. Habi ni mo, nagkasabot sa mi si Anthony nga. Aron wa na'y kamingaw nga imong bation. Gusto sab na mo nga anhin na lang sab ang imong amahan. Di ba? Aron nga dili na mo magkalagyo ay ba? Gawas pa sab. Doon na dayo'y untay trabaho si papa ni mo. anugon kayo, ma'am? Anytime, Sam. Bisag unsang higayon kung mausab ang iyang huna-huna ug muapas ni mo dinhi, naadayon siya trabaho. Ug ikaduha, Sab. Wa gyud mawa ang akong kahinam nga ikaila-ila nako ang imong amahan. Sam? Oh. Nagkupot nagrakit sa pingpong si Anthony. Magduwa ka mong pingpong? Oo, ma'am. Oh, lakaw na. Sige na. Sige, ma'am. Kung maguol na kanit siya, bisan mo pahiyom na. Bisan sa iyang linaktan. Magkapahinumdum na ako sa akong amahan. Buha nga eh. Nalimtan ako na. Balik ko na ako sa classroom, ha? Wata lang ko din sa gate, Sam. Oh, lakaw na. Balik lang ko, wata ko na niya. Lagi. Hoy! Oh. Nagkakita na sabda, ha? Iro! Oh. Unsa imong gibati patay gutom? Ha? Muli kay kanako? Ha? Wa man, sir. Huh. Dili man kuko ang ngayon bisan sa pag-atubang mo. Gusto ka? Di man gid mo ang ngayan, bisan lang gani sa pag-atubang sa sama na mo. Imo gyung gisunod-sunuran ang akong anak. Wa, sir. Ginoon ko nagtanaw nimo. Basin magsuka-suka ka unya nining akong dagway, sir. Ha? Ha? Huwag ipatasan na bastos ka. Ayaw bang nagkao? Maning mahibaw ka. Nindut kay mong hutdon og patay. Nganong ingon man ining imong kapungot na mo, sir? Hapit na unta budot ang kala sa pagkadangan sa imong amahan. Kaniadto ang akong asawa ang buot tukbon sa imong amahan. O karon ikaw na sab ang mutukob sa akong anak. Hoy na paminaw! Isa gingan lang mo giro, sir. Oh! Niya kasabi ay. Parehas ka ng iro. Anthony. Time para good, sir. Magkuyog kaya na magidain ning mga iro. Unsa man gid mo kadato? Unsa man gid mo kadato, ha? Anthony. Mahimog bayaran ko kamo aron dauban. Maog ka tubag sa imong pangutana. Kung unsay akong pagkatao. Taas kang manulti, sir. Koreksyon do. Tinod-anay lang kung ako na'y manulti. Kasi may angayan nga manulti ingon adto. Ikaw, kining iro! O ikaw, hoy. Pagmatnon ka. Pagmatnon ka, iro! Dili na mo batasan nga magpasigarbo, sir. Baliw. Lakaw na, sir. Huwag kay katungod nga mandaran ko! Unsa mo sa imo ipagarbo? Ang makigbugno nga makilugay og bukog! Bihang manulti ng tawhan. Tanaton. Matngunig yun ang imong kaugalingon, ha? Mabinaw! Matngunig yun ang imong kaugalingon.
Matmuni yun, iro. Hatagan na kagamay ang konsuelo. Pagmatngon yun. Pusto na, sir. Sa kaman! Lakaw na palihog. Dahil paragon! Kaysa ka ba magmando na ko? Sagpaon na ka! Inang sagpa! Mamuhunan kag sagpa aron makakwarta ka! Tana palihog, Anthony. Kamong mga patay gutom, bisag ko sa kadako ba? Dili gid mo mahalin! Ha! Pero nakalangay gihapon mo sa panahon. Tanaton. Ganyan! Kira ako nalintan! Anthony. Balik ito. Bisag magkabati ka pa. Ako'y imong gipasabot. Nindot kay mong hutdon og patay. Pidang baratuharan ninyong pamatyon, oy. O ikaw, iro! Balay igyod ang akong anak. Balay igyod! Oras nga makitaan ka na kung muhagad kagog doon ni Ophelia. Bisan sa daghang mga tao, patyon tayo ka. Bisan pagtungas ka sana. Bisan daghang mga makasaksi. Patyon tayo ka! Pasaylo ako. Daamong ka na hinuon. Sa sunod, kung maatol gihapon nga ni ako sam, mahibaw makatilaw gid siya kung unsay ang pagarbo. Tanaton. Napagod trabaho sa inyo. Tara. Susunod ito. Pamubo pa man ito sa tanong. Di ba? Ayaw ko siya tanaw tong. Musamot nga magsikisap ko kaluoy sa kong kaugalingon. Gitanaw talang ka. Layo or kahit itong tawhan na kung madato sa luyang pilyang nakamahan niya sa niya ka malagi. Ophelia? Taon-taon na media sa apan. Nakakita mi. Pagsulti mo, Sam. Sige, Sam. Oh, sige na, Pi. Sa atbang ta. Pe, ang oras, ha? Unsa ka man like? Okay. Nakakita mi. Isog kayo si Papa Emil. Sakti lang. Sakti lang. Ipasakitan ka na, Sam. Ay kaso. Nagsa na lang ko, please. Ingnan na siyang kaksa na lang ko. Dali. So? Lapit kayang ako. Sakit kaya ako po. Ano man? Parang mabuak sakit-sakit. Sam? Masaman. Hagik ko ng akong agtang. Aron mawa ang kasakit. Sam? Uy. Anak ba? Kaita na to dosa. Like a circle in a spiral, like a wheel within a wheel.
to a tunnel of its own. Hain si Ophelia. Nakatuog na. Unsang oras sabi pa ulit? Sa'yo man. Gabiin naman ka. May overtime man ko. Lingkod, anda mo na ko ang imong pagkaon. Human ako. Lingkod diha. Na ako isulti mo. Unsa man ka na. Nakakita na sabi sa anak ni Angelo. Minuspan sa kadlok. Dili magkaharong na ako. Natural. Nauwaw tingali. Nakita ni mo akong kahimuot. Apan matagbaw na ni akong kahimuot kung mapatay ko siya. Tungod kagibaharan ko siya. Kung makita na kung magpaduol siya sa atong anak. Patyon ko siya. Tinudon ko siya patay! Ingon na nito ang kahimtang. Parayong nagpaniid si Emil, apan kanunay usab nga nagmatngon sila si Ophelia ug Samuel. Nakita ni Esther, ug nasabot ni Esther, nga tinud-on gyud ni Emil ang iyang pahad. Ug milabay ang daghang mga adlaw, ug mitapos yun sa high school si Samuel ug si Anthony. Gusto tagay kong wala, Sam. Usa ni sa talagsaon kayong panahon sa kinabuhi. Tungod kay mitapos ka na sa high school. Apan bisan pa ini. Di ko makasaksi, Sam. Inaot ka na kasabot ka na ako. Sige lang pa. Sige lang. Nakasabot ko. Congratulations. Mahal ko kayong anak. Salamat kay Papa Angelo. Bye. Amping mo diya pa. Bye. Sige lang, Sam. Di aman mindong mama. Ayaw kagul. Salamat pa, Emil. Sige, lakaw na. Masige lang na si Cathy. Ayaw kayo mapagdugay, ha? Dili lagi pa. Thank you, pa. Uy, nginahan mo, oy. Ma, adan ako. Sundan tabo. Nagduda ko. Mutambong mo sa graduation sa Ero. Matinuod ka na ni akong pagduda. Impason ko yun si Samuel. Adto ka na. Oo, sir. Tode, maalangan-langan ko sa akong pagpaulit. O, monitoraon niya si Ophelia. Kung usa siya kurasa, mauli niya, ha? Ako na siyang gipahinumduman niya na Emil. Sige, bye. Matahong gigayo kong asawa. Mao nga... Hapit na gid may ilog ni Angelo. Kanyag to. Kanus aman ka niya malintan ang tanan. Kanus aman, Ginoo. Hala, uy. Kanindot ko di IP. Wa ka may bumpi. Maayo mo yun na si Papa Emil ka. Hala, kanindot ka, no? Kunasta sa relasyon ninyo ni Samuel, maayo sa punta si Sir Emil sa? Ay, di na ta maghisgot, anak. Basta kay gitugutan ko niya makalakaw karon.
Wa pa siya makasabot nga ang tinuod atong atuon mo ang pagtambong sa graduation ni Samuel ug Anthony. Huwag siya makasabot, Kat. Ay, mo di gihapon. Kay dili man kakatugtan niya kung naibaw pa siya nga ato ka ni Samuel karon. Mara na gihapon, gamit ko tagbakak. Paspas si palihog imong tricycle, Noy. Nagsugod na ron. Ato sa Lapu-Lapu Central School, ha? Nakasuod na tingala silang duha sa eskwelahan. Nakasuod na tingali sila si Ophelia. Kay wa na ko sila makita din sa gawas. Musod ko sa eskwelahan. Hinaot unta nga nasayop lang ang akong pangagpas. Hinaot unta. Wa sila din si Ophelia. Tanawa lagi, Uma naman di ang graduation, Kati. Ay, unsaon man god kay nagagad pamunta si mong papa. Di pa man taman nila ka nga bisugot na. Maong nalita. Ay, pati aning wa tamay kakita nga may paso sila, oy. Wala nung ko kakita kung unsi kagwapo si Unyot nga may kuha sa diploma. Ay! Nagkakita ko gwapo! Nagkakita ko gwapo! Gaya niya, oy! Hala, gwapo ang Unyot, oy! Nyot! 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 Gwapo ni Unyot! Ay! Graduate na ko sa high school. Asa ta? Ton! Oh, Ton! Kay bao ko! Sige na, sige na! Ara naman dali! Ato ta dito ay! Tana! Humana ang graduation pero wa na ko makita sila si Ophelia. Nasayop kitingali ko. Wa gid. Mubalik lang ko sa akong agi. Asa to? Huwag magkamaminaw na ako. Ang mga animal! Ay, mga piso! Daan pagyod ko! Gusto kong magakos ni mo. Pwede? Balag dili ka masugot. Basta magakos dyan ko ni mo. Oh. Ophelia. Nindutan ni mo hagan, uy. Sam, congratulations. Salamat. Dali! Asa ta? Ing na gyud imong mama, ha? Ato mo magpa-enroll si Samuel sa gieskulahan sa damo ni Upi, ha? Sayon ra kay na, oy. Way problema sa mama. Ako siya ingnon. Ah, sige. Ay! Uy! Paita ni magtingog Pi-oy yun sa manoy. Ngano ka? Apa sabi ninyo sa atbang, ha? Pag-una minisam ninyo. Ton! Oh, una lang mo. Ha? Way ba una na ako sa mama? O, apa sa ninyo, Pi? Dali! Tama, Sam! Ton! Oh, lagi! Una lang mo dito. Muapas lagi, me. Tara. Tana? May bawon na to sa mama. Time pa! Wala gisakyanan! Dali na pa!
Ay, Okay, okay, okay. dali! Tana ba? O, lagi. May gawas sila. Wa sila makamatngon aning sakyanan kay maayong pagkatago din sa Raplin. Bakaglaw kini si Ophelia. Oo niya, unsa na ito papanangit. Nabisi man kay istorya si mama nimo. Yay, importante ba kayo na da? Kaya amo ng mga classmate o ginikanan sa among mga classmate nga scholar ni mama. Wato lang na to. Dali ito matingali na. Dili manggod pasamok na sa mama basta ingon anak. Ana, oy, sige na lang, oy, magkuwatan ta. Magkawat man ta sila sa upi. Ay, kapuhag yun mo ito, oy, dapat. Dapat di ay murum kagbayot na to eh. Sagpaon tanong karon. Dugay man sila, uy. Ready na ba unta ni Ung? Oh, ako sila apason ha? Ikaw lay apas, B. May makailaw niya na ako diha si kawas. Nya makasumbong niya ni Papa. Ah, ato na ko. Kadiyot, B. No. Shush, saboy. Parin ako. Sam? Dili day ka gusto. Gusto man. I love you, Sam. Migawas ang iro. Migawas ang iro. Pangandam. Oh my God, ang akong pagandoy. Hustisya ba alang sa kamahan sama sa gibuhat ni Emel? Mga higala, kinsa ninyong mga amahan ang naka-eksperyensya sama sa gibati ni Emel? Palihog, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni atong suwilanon. Mihabu-habo na usab. Tagsulat Fermin Colliantes Gomez, ubo sa direksyon ni John Gomez. Musika Joel Bense, recording editor Rani Budomo, soundman Christian Henry Jaro. Dalit sa RMN Production Center. Umuto ka listeners, ang part 4 sa Mihabu-habo na usab. Padayon magbasa ka listeners sa comment, no? Gamay naman eh. Tanawon sa nako, gamay na magitinuod. Si Kuan, si Lilian Dinunong, salamat sa sumpay, listening from Saudi Arabia with tulo ka heart yung comment. Salamat kayo Lilian Dinunong di sa Saudi Arabia. So, si John Bert Bagyo Sumundong, shout out dol with emoji nagpahiyom. Shout out diha nimo John Bert Bagyo Sumundong. Salamat sa kanunay pagpaminaw. Ug si Charis Blossom, no? Nalit jud ko paminaw kay na busy sa live. Excited ako sa gugmang binalanggo. Salamat diyan. Salamat po nimo Charis Blossom, no, sa pagpaminaw sa mga drama. Ya pasensya kay na medyo mawahi ang gugmang binalanggo kay kini akong duku-dukuan o irit pa kinaganang copyright. Grabe, duku-dukuan ako nag pero di ko ningog kanang kuanan jud kino mapahaway gud po ko. Ya balik ko na po na review ba. Sige man ka-copyright na mahagod. Na ang gugmang binalanggo maway sa lang to, pero ako tong editon Japon na. Mas una pa siguro to na kung mag-edit o audio kung unahon kay di man mas gamay-gamay man itong copyright kumpara ni. Nga dyan yung mga love story, daghan kay copyright. Marang-arang pa ng mga komedya o action kay mubo ra editon ba copyright. Kining mga love story may kinakapuyan trabahoon kay puno ang sa instrumental ba. Muna dugay trabahoon, no. Sinsa kay Charlotte Blossom, no.
ang uban kay naman sila editor nga nindot mo na nga kuan dali sila makahuman. Editor na ako kay na kuan di na ma-open kanang kasi tigamit og kini master. Ang ako ang kini master kay gikan mo sa mga modded EPK nga na ito. Ano na yung mga pro version bitaw nga wala sa Play Store. Kay wala ka sa Play Store, gamit og editor nga kini master. Sa may lito ka na kay master o kini master. Kung kana imong gamiton, gikan sa Play Store, mag-download ka, naibayad. Magbayad ka monthly or year, no? Magbayad ka sa mga apps kay aron makagamit ka sa lang nindot ng mga features na sa diha ng mga effects. Muna nga mahal man, no? Magbayad ka na buwan na magpa-load pa doble na, no? Muna nga nangita kog kanang kuan mga modded nga kani master nga dili gikan sa Play Store. Delikado man dahil na dahil. Delikado sa mga hacker ba? Kaya naghimo na mga kasagaran hacker dahil. Muna nga. Di ko mga di man, di ko mo subscribe. Wala mong function. Kuya mo kung pataka kag-subscribe. Wala ka may bawa bitaw. Makuha mo ang information ba sa mga hacker di. Pasagdan na ako. Wala mong function. Di ako uninstall. Mga ko sa silungdan nga. Wala ko ka-edit. Okay. Yan, install ako man kay copyright kanang magpa-update siya jadi man ako update kay kuan ba kuya magayo mo click kung ano mga ihatag lang kuan ba di ma-hack akong account mga delikado na siya no kanang mga modded full version nga wala sa Play Store delikado na kalisiners delikado na og kanang yung gamiton kay mga hacker no ayag yung mo-click ang mga link, ang mga mo-pop up ng mga ads. So, okay, sabi na ng mga kasagaran, mga mo-pop up ng mga ads, bitaw, ng mga sugal, ka na mga spin, kintahan mo, yung spin na, nakon tayo, ay mga preview, kita yung mga iPhone, mga iPad, cellphone, ay mga preview nga, sa panakuban, kwarta, baka i-preview. Ay, magtuo na, mga listeners, no? Ay, magtuo na kay mga pakagat na sa mga hacker para mag-click ka ba madugay na pangayon ng informasyon no hapit ko malaang na sa una tama pa ko maswito kada may nisubay ko sa Spain ba nakadaog man di madugay na kung sunod-sunod pangayuan mo kag informasyon papilapon man ka sa duduhan ako ano nga hindi ako dapat ilan na ihatag din ay kinahanglan og pila-pila pa wa ko fill up kay nay mga napay side of napay attorney murag di ni maayong ilang binuang una ay magtuon ang mga kalisers no kay kutob sa mahimo mangita sila murag legit tanawon ba ang ilahang pakulo no murag legit kay napay pinirmahan attorney kun to hay ang buto tinawag ba pong abogado na lagi butang na nga na kamarukoy ng mga hacker man nga ay magtuon na may scam mo ng mga mo pop up ng mga ads na mga premium kuno hay sa mo tanang sugal uso kay na ay mo click mana ano ako na nang gipemang no labi na tong hilig kayo mukuha og kanang mga app na wala sa Play Store bitaw ay mo kumpiyansa labi na unamoy kanang mga Facebook account na naka kuan sa inyong cellphone namoy mga Google account o namoy mga GCash nakakuan sa imong cellphone o makuha na sa hacker o mo taka mo na no taka mo na mga apps bang mo kay baw mo nang uban matingan na sila ngano niya yan libog ka ba tiya mo init dayon yung cellphone mo na daghan na kay nagkuan sa imong cellphone nga virus mga malware kanang adware mo na siyang manggawas mo pop up nga mga ads bisag minor kag music bisag wa sabi mag-unay mo data tiyan na minor kag music pero kag video gud nga nara sa imong cellphone tingala ka kayo na may ads nga wa man ni sa YouTube wa man ni sa Facebook na may ads ni mo na siya resulta na sa mga app na wala gikan sa Play Store mo kalit na nanay mga adware ba mo na mga ads sa mo pop up si kalit niya na mo na ko ang kuan ron pagtulon ano sa
sa gamay gamay nga pahimangno no kay mga nakainumdum ko kay naguba mo akong apps yun nga editor ba pila ka adlaw nga wa ko ka-edit kay na daot di na ma-open sa unsaon ako mo to napugol so uninstall nangita kong lain nga mo gyapon wala sa Play Store delikado siya kay wala sa Play Store pero ang akong gigamit nga cellphone wala account po nga kani mga gamit ako sa YouTube kay para bahala ng hacker o sa'yo kayo niya way maokay siya kay wala account ng cellphone naman wala may account ang gamit ka ko sa apps na why watermark ba nga na no? Wala watermark ang editor mo man po makuha ng hacker ani akong account ni ako ang gamit ng cellphone di mo ko account ani pang tanggal naman para ma-safe ba mo na inungdan na kalisin bitaw sa sinungdan nga kuan kanang wa ko ka-edit sa niyang adlaw kay naguba ba ang app na akong nakuha sa niagi hindi siya lain mo kinsa po naghimo ani ka maka baho lahi kanang lahi naman og kanang format sa sayang editor ba medyo na ay improvement ba nga marang sa kay dili kayo kanang lag bitaw maayo po ni pagkahimo pero di gyapon ka sa ano sa kay usahay ang nana mo ta isolve ka sa kuan para mutuo ka ba no so duwa ba po kompensa laing cellphone ko di gamit og edit ahor ang isen aring isa kini may account ari ko mag-upload isen na ako ang nahuman og edit ba nga na technique listeners kaya di ma-upload nang nasa Play Store ko kaya na may bayad kada buwan o kada tuig na may bayad di ma-upload naali lang ko sa mga libre pero mag-amping lang pero di wala ko mo-advise mo gamit mo na kanang wala sa Play Store mas safety ang nasa Play Store dito mo gamit mo mga app na may mga pre diha pero wala ko maanad sa mga pre board kay lisod gamiton wa ko maanad ba sa editor maglisod kog edit labi na mga CapCut nindot na ang CapCut pero maglisod ko gamit wa ko maanad ba mo ni gamit sa uban mo man kinanindutan ng CapCut pero mo maanad di ko komportable mo gamit ba nga wa ko mo gamit sa CapCut lang pero na ko'y CapCut ako nang gisigag to on ron kay aron o makamao ko kadto na gamito na guys safety mo siya mga listeners nindot ko tong CapCut ug makamao ko ato kadto siya gamito na kay nindot siya kung nay mga igbayad ay lang po mo ka-subscribe ato lagi mo spray ay nang taka-upload na naibayad ato lang mo sa ay lang mo gamit ang mga effects aron way bayad kay mo gamit mo mga effects nga naka-standard or naka-pro na dyan ay bayad nga subscribe mo yan ha di mo ka-upload ano lang spray murag ambot ihatag binala lang 1080 nga quality sa video yung gihatag lang 1080 kana inyo ang pinakanindot kay tinaw pero og prayer kay wag tangon nila ng 1080 nga quality sa video kay pabayaran nila ato na mo 720 tinaw magapon diya maka-save og memory ba mga listeners no siguro na ay mga kuan ni mga vlogger sa inyo nagtan-aw sa video ron ay mga editor no so CapCut pinaka-safe ng CapCut niyo hindi mo ganahan makabayad ay lang mo subscribe sa CapCut no mula ko ang pambagong labi na sa mga dagkay ba ko daghan ng mga vlogger daghan nag-edit ng mga reels ba so kasagaran gamit CapCut no diya kay nindot kanito no muna ako ang na-appeal sa kong topic noon nya si Mirafil na Piñas maka-high blood is Aliyah naminaw sis magulat ako mao gyud Edwin Pancho kung mangahoy jud bus mag-uban jud si Chay sa imuha si kuan mo tong kuy ng mangahoy si Cookie Dog si Cookie Dog to siya mo to nga kung kauban mangahoy katong nay
medyo ito mo nga na yung brown. Si Chay Chay na to sa balay, bantay to si Chay Chay sa balay, no? Pero namatay naman si Chay Chay, wala ko hulion dito sa payag, no? Kaya wala mas Chay Chay. Nya kisa pa ning ubang comment ani basahon si Lisil Datahom makamingaw na drama. Mao gid. Natapos na minor sa magulat ako katapos ang sumpay. Si Crystal Ann Lauron. Emoji man nga nag heart no na minor sa katapusang sumpay sa Ako Imo Bang Higugmaon. Og si Lilian Dinunong ang mananigbasa na ganina no sa Saudi Arabia ni siya, no? Salamat kay Lilian Dinono. Si Jima Piedad. Ako na walang palong sa ads kay nabilin ang phone while working from Jordan. Nag-enjoy ko. Salamat sa perming upload morning look pa nga drama loads. Salamat kay Jima Piedad, no? Sa Jordan. Sa wala pag-skip sa mga ads, no? Pagpaminos drama. Salamat kayo, no? Og si Chuli Wong's TV ay kabalaka sir tiwason ko ni paminaw. Salamat Chuli Wong's TV no naminaw siya sa Angkalag Nicolas no. Og si Lynn Campolyo. Salamat idol sa nindot kay nga mga drama way sa payan. Lynn Campolyo no salamat naminaw siya sa Limbo. Si kuan kinsa man si ay naman nagbasa na kanina. Murag wala na siguro. Maoro dito ka listeners, no? Naman na pabasa. Okay. O ito mga listeners, no? Tangin na lang po niyo pohon ang kuhan gumang binilanggo. Kay trabahoon pa na ako, ah. Mayroon tao. Dili parehaan nga dagang copyright ba? Kay para mahuman dayon. Pero panikamutan ako, mahuman karon uma na ma-upload kay agad sa internet mga hinay. Mukusog pa lang tanin, nindot na kayo. Sutoy-sutoy nga agi gid. Kay nabinag unlimited, nindot kayo. Kini gadi man unlimited mo na nga cash kaayo, mahurot, balood na pod. Karon may malas yun kay nadoble akong palood. Nausik ang TNT. Kay register ko unlimited. Hinay kayo. Nawag kong quits. Palood ko utro. Muna ni. Dito. Apit na po mahurot ka sinas. Apit na po mahurot. Maka-upload na gamay. Muna huwag na makapirat gamay kayo. Ako na lang train mo lang yun. Labi na-upload na ako dito sa YouTube. Usa lang buok ang nakapirat. Importante ang part. Okay ra. Ako nga i-train. Pero kung copyrightan o duha or tulo nga matulong sa mga exciting part, sacrifice na og delete o trog edit. Bahala na lang mausik load o trog delete to na ko o trog edit kay sayang ang maong part o mawagtang sa drama ba mga ka-listeners. Para malingaw gid mo ka-listeners, ako ginang panikamutan. Salamat kay sa inyong pagsabot no, dugay maka-upload. Salamat po sa mga wala mo skip og ads no. Sa mga nitanaw sa akong vlog, wala masuko kay naghagyaw-yaw no. Salamat kayo no. Sa sunod kayo na po mga ka-listeners no. Mga ka-listeners, thank you so much for watching. Amping mo ka namin mga ka-listeners. God bless us all.